pagpangalagad, maoy matuod nga kalipay. Sa pagmata sa buntag nga masanag, gugma sa isig katawo atong ihatag, sa buhat ug pulong nga hamatarong, kinabuhi sa pagtuo kanunay ug matuod. Sa pagsulay ug kalisdanan, paglaom ang halad sa kinabuhi nga way kapakyasan. Sa pag-ampo ug pag-alagad, Diyos magpalingon kanunay magtuban. Ay sambingay pagtuo kanasi ipatunhay, tulong sa Dios pagpamati sa kabus, sakramento pagpangalagad, maoy matuod nga kalipay. Pamalandong sa pulong sa Ginoo, maoy iwag sa dalan ni Kristo. Pagka mahigugmaon ug pagka malungo, ug pasaylo maoy hagit ang pagka-Kristiyano. Sa mga sakramento sa simbahan, presensya sa Diyos kita magrasyahan. Espiritu Santo ang mag-iya, maghatag ug kalipay sa atong tanan. Ay sambingay pagtuo ug kadasig ipatunay, pulong sa Dios pagpamati sa kabus, sakramento pagpangalagad, maoy matuod nga kalipay. Isambingay siya sa matag adlaw, pagtinabangay pagugsanay sa kanunay, guba ug pagtuo walay paglubad, kauban ang Dios pagpadayon ang kahayag. Ay sambingay pagtuo ug kadasig ipatunay, tulong sa Dios pagpamati sa kabus, sakramento pagpangalagad, maoy matuod nga kalipay. Tulong sa Dios pagpamati sa kabus, sakramento